Ako ka match kay Class S nga pang do or die. Di ba sudo violence po di mong gustong style? Ang kurso ni makigbinog no ay. Apres kanin ni sukol kay piti sunggo black ay. Mapuno ni bunog na pay bali bukugang gay. Humatok o na ako ni dayon ni ugbok styles. Waiter na ni nabukol palihog Donald's eyes. Kay ikaw may bagong har nga punching bag tonight. Imong supervisor akong left and right. Overtimes trabaho taking og agay. Nya ang sweldo ban idra ubet tadain. Kay kita ko si mong last game. Hangin kayo piste. Territorial ikas BSK nya duklonono na din eh. Basig ako na po ingno ni mo padura ka mo duty imo ra kong gihapit. Kay tagaat kag fleeting alam paro maikog juga mangayog sukli na ko sunod balik. Boss mga pinaka fighter ng mga battleron sir. Dapat na ni kuyog bouncer nga 6-footer, gwardyang nakahulbot na sa revolver, pare nga nagkumkum og rosaryo, holy water para sa iya nilalangron nga ma-encounter. Gusto ako ilabot og asa ka mo duol o asa ka mo sumbong ipalumpong tamudong. Kumong-kumong ka sa kung kumong gapadong sa imong gusok mo lubong. Bugha ang kinaon mga mumho kay mang lugsot sa ilong. Di ta ka level krip nga makidinabdabay ka na koron. Bit-bit ni mo lay tirag katon lako kang madarang katon. Kang madarang katon. Kay promise maka hapbat ni og haplas iguman sa among battle. Mga punches mo kalas puros full blast sa mo landing. Utok bagteng mo kalaps ni inig buntag kalimot ni siyang last name. Panitlaksi bisag tapsing kaning kumo kimang lakras imong aping murag logo sa pricing.